Hallelujah. Okay, maayong buntag sa tanan. Praise God. Hallelujah. Whew. Salamat kaayo sa mga awit. Hinay-hinay no kanang magsigilang gyud tag ampo sa Ginoo mangayo nya mo agwanta lang gyud to mo lahutay lang gyud ta. Tubagon gyud sa Ginoo atong mga pag-ampo kinsay nagatuon ni ana. Praise God. Ayaw mo hunong sa inyong gipangayo sa Ginoo. Bisan pa man sa panahon nga imong tan-aw murag wala nay paglaom. Tungod kay ang tao nga nagapangayo tubagon gyud sa Dios. And I can prove it in my life, in our lives. Hallelujah. Daghang mga tao nga mo prove nga ang Ginoo nagatubag sa mga pag-ampo bisan ni adtong mga imposibleng butang. Nga para nimo lisod na gyud siya pero para sa Dios, no? Kaya niyang buhaton. Dunalay panahon igsuon balik-balik that God tests our faithfulness. No, not only faithfulness but your faith. No, ginatest gyud na sa Ginoo ang atong faith, and dili basta-basta ang Dios mo test og faith. Kung atong susihon ang Biblia, the way God tests the faith is between life and death. Okay, you remember Abraham? No. You remember, ako nakalimot. Lord, ni ako kalimtanon gud. You remember yes, it was Abraham. Or Abraham nga diin gipangayo sa Dios ang iyang bugtong anak aron himuong halad. Nasayod ba mo unsaon siya paghalad? Literally, patyon. Musugo di ang Dios nga patyon pastora nga dili ba ang pagpatay. Naay mga pamaagi or naay mga gibuhat ang Dios nga dili nato masabtan igsoon. Apan niadtong panahon na gitest sa Dios ang faith ni Abraham by asking Abraham nga i-offer niya ang iyang bugtong anak nga mao si Isaac. And without any hesitation igsoon ni unsa pa nga mga reklamo, no? Uban sa matinumanon nga kasing-kasing, walay pagpangutana, gidala ni Abraham ang iyang anak ngadto sa bukid aron dito ihalad sa Isaac. Gidala niya si Isaac dito mapay nagpas-an sa kahoy nga isugnod kay ang halad kaniadto igsuon patyon o nya dauban. Apan ang balaod sa Dios, mupatay ka lang magkarniro. Unsa pa pastor baka, mga hayop igsuon, maunay dalhon didto sa altar. Unya samtang ang dugo paagason na siya, and then pagkahuman dauban na siya. Unya sa dihang masunog na siya, ang aso mapanimahuan sa Dios ug i-bless sa Dios ang kinabuhi sa nagahalad. Sa life ni Abraham, lahi, tungod kay ang gipangayo sa Dios ang iyag yung bugtong anak. Gidala ni Abraham ang iyang anak nga mao si Isaac dito sa bukid igsuon. And then, unsa to nga bukid, pastor? Di mangutana ko ni mga expert nga bukid. Gidala niya dito sa bukid sa Sinai, and then pagkahuman, Sinai ba? Naay mong ipahiyom lang, naay mo tando, tan-aon tanion niya. Actually, wala ni sa akong outline. Apan gipahinumdum sa Dios how to be faithful and how to be strong in faith. Gidala ni Abraham ang iyang anak dito sa bukid, and then naghimo siya altar, and then pagkahuman, niingon ang anak, tungod kay naanad sila sa paghalad, niingon si Isaac pa, aasa man ang karniro nga atong ihalad, wa man tay dala. Kahoy ramaning atong gibit-bit. Niingon si Abraham, pasag nilang kay ang Dios dunay ihatag kanato nga karniro didto. Imo da ma-imagine igsuon, dili mga robot si Isaac ug si Abraham nga dili mo reklamo, pinduton lang unsay imong gusto mo adto siya. Siguro during that time nga gigapo si David nga naabot na kong David. Gigapo si Isaac. Unya gipahigda siya dito, nahibalo na gyud si Isaac unsay buhaton. And sa walay pagduha-duha igsoon gibakyaw ni Abraham ang iyahang kamot nga nagunit og punyal kayang idunggab ngadto diretso sa dughan ni Isaac aron patyon siya ingon nga halad ngadto sa Dios. Imagine of that. Bugtong nimo anak.
Apan wala itungina, this word tungina, wala gyud sa ni Abraham balibari ang Dios. Lisod ba ang gipangayo sa Dios in your normal mind? Lisod. But God tested the faith of Abraham. Sa dihang gibakyaw ni Abraham ang iyang kamot aron dunggabon si Isaac. Adunay tingog nga nabati ni Abraham. Gipugnad siya. Abi ninyo patay gyud no. Nagbasa mag Biblia wa mamatay si Isaac. Tungod kay niadtong panahon na fully in mind, in heart, in whole being na prove sa Dios nga si Abraham tinuod gayod nga bituo kaniya. Ingnan mo katapad, hi. Kumusta imong pagtuo? How's your faith? Okay lang. It's really a unique faith, igsoon. Pagtuo nga mao'y hinungdan nga niingon ang Dios tungod sa imong pagtuo. And in fact, gitawag si Abraham og father of faith. Because of your faith, himuon ko ikaw ang amahan sa kanasuran. Himuon ko ang imong kaliwatan nga sama kabaga sa balas sa baybayon. Himuon ko ang imong kaliwatan sama kadaghan sa kabituunan ulabaw paniana. Nasayod ba mo nga ang gisaad sa Dios kang Abraham panalangin? For those katong mga magbalantay, katong mga pari igsoon, that God rebuked them and gisaysay sa Dios dito ang rason ngano nga kinahanglan badlungon o ngano gibadlong niya ang mga magbalantay. Ako nabasahan kini nga portion sa Bible dugay na kada panahon, and during that time na nag-desire ko nga mga magpagamit sa Dios, I was so afraid. Hadlo kayo ko mahimong basing usa sa gisgutan sa Dios. Ay dili lalim magpastor. Hallelujah. Now this morning we will read the book of 34:15. I will feed my flock. Pakanon ko ang akong mga karnero, and I will cause them to lie down. Ako silang tugutan nga makapahulay, says the Lord God. I will seek those who were lost. Kapangitangon ko kadtong nawawala, ang bring again those who were driven away. Katong katong nasalaan sa layo kadapit, ako silang dadon pagbalik. And I would bind up those who were broken. Ako nakailakian kadtong mga tao nga nasamaran, akong tambalan kadtong mga nasamaran, ug akong ligunon kadtong nagabalatian. But I will destroy the fat and the strong. I will feed them with judgment. Nadia? Nasa yung mga Biblia, right? Hallelujah. Now, I read the whole chapter 34. And this morning, we'll talk about restoration guarantee. Dunay garantiya ang Dios sa tinuod nga restoration. We will pray. Father in heaven, we give you praise. Thank you for your word. Your word is true and your word is powerful. Your word will set us free. Your word will speak to us and bless our life. In Jesus' name, amen. Dunay garantiya ang Dios for restoration. Restoration is needed kung dunay naguba, dunay nabuak. Na-bless kayo this week, nakbatik ko sa kawali that even if you are broken into 1,000 pieces, God still can restore you as a whole. Woo! Grabe mga igsuan. Muna nga dili ta mawad ang paglaong kung sa may naguba karon. Dili ka makahimo sa pagbalik panini, makayong ka wala na nahurot na ako ang akong tanan nga diskarte pero guba na siya because by faith kung doon na lang kay pagtuo sa Dios, God can do everything. Hallelujah. Woo. Now, we have a good and great shepherd, which is Jesus Christ. Who is? Siya ang atong bantugan. Siya ang dako nato nga magbalantay. Okay? Siya ang magbalantay sa akong kalag. Siya ang imong
pagbalantay. Even if this message is on in Ezekiel chapter 34, is accompanied with warnings to the shepherd who are good motivator. At this time, magbantay ta. Dili lang ni kaniadto, kung naa na ni siya kaniadto, naapod siya karon og labaw na sa umalabot. That nowadays, you have to check who are the true pastor, who are the true preacher of the Word of God. Dili tanan nga tawag pastor, imo na lang sundon kay pastor. We are warned, and I was warned with a dream the other 2 weeks ago. Nangutana ko sa Ginoo, what is this, Lord? Unsa na pud ni Ginoo? Kay ang Dios nagapasidaan. Ang Dios, di ba? Atong last Sunday unsay mensahe sa Ginoo, ang pananawon mag-aabot dili siya madugay, isulat kini og moabot kini. Dili kini maglangan. So santa nagapamalan ko nakigsulti ko sa Ginoo. And because of that dream, igsoon, niduble ang ako ang pagpakigsulti sa Dios. Nangutana ko sa Dios, what is this again, Lord? Hallelujah. And then, ang Diyos, dili na nakisulti ninyo ang kuan, o specifically ang akong dream. But the meaning of the dream is this, hallelujah. Ngayon mga panahon na, sumabot ng mga adlaw, dunay kusog ang pagpamuhat sa Espiritu, sa kaawan. And I believe because the gift is at work, igsoon, nagalihok na sa ang gahong sa Dios, o ang gasa nagapamuhat, nagapasigaan, nga ang tuyo sa yawa karon sa paghagbong na usab sa mga alagad sa Dios because of lust, kaulag. And second, magbantay ta tungod kay dunay moabot na usab ng mga wrong teaching nga muiilad og daghan. Mga pagtulod ang igsoon and possible kini nga mga pagtudlo magagikan sa mga ilado nga mga magtutudlo sa pulong sa Dios. Magtutudlo sa pulong sa Dios. Nga maayong mo-motivate og kinabuhi dagko nga mga kasimbahanan. But you know why? Nga tugutan sa Dios na mahitabo in order because possible igsuon sa kaniadto og hangtod sa kanang pariyaga gyapon nga pattern kung ang tao gani na anay fame and then ang kuno niya hilabtan niya ang glory sa Ginoo, that will be the time that this person will fall down. Bantayanan juga ang glory sa Ginoo, that we cannot touch the glory of God. Ayaw pagpamilabot sa glory for the Lord. Everything is for the Lord. Gigamit matas Ginoo, doon na may gibuhat ang Dios sa ministry. Kung bisa pa man kahapila ka, church, ang imo na pabaro, kung pila kakalak ang naluwas, pinagi sa mong pagwali sa pulong, o baka daghan ang naayon sa nagpagamit kas Ginoo, doon ay mga milagro man ang hitabo. Do not ever and ever exalt pag ang kuna, ang glory, tungod kay, kung doon naman tayo nakita nga trabaho, doon naman tayo nakita nga accomplishment, doon naman tayo nakita ang blessing, doon naman tayo nakita sinating of fame, na ilalo man ang iyong pangalan, it is because of the glory of God. As always. Kung kini ang ikinhanglan namo mga pastor, kita nga nagapamuhat sa baluhaton. Na doon na tayo close relationship to Jesus Christ. And kanunay tayo magpaduol sa kadagawas na nagapaduol ta kanunay kang Jesus Christ to have an intimate relationship with Him. Kanunay tayo mapainubsanan sa Espiritu. Hello. Magapabus sa iyang kaugalingon. Nini mga panahon na igsuot. Just this week, nagisod kami. Alagad sa Diyos. You have to be careful. Sa YouTube, parting delhana ng mga known speakers, but not all that known names inyong tuhan. Dili tanan ka ng mga pangalan diha. Ubi-unsa pa kadagko ang ilang ministry. Bisan pag-unsa sila kahilado. Bisan pag-unsa milagro nga nangitabo sa ilang ministry igsuon. You have to test the Spirit. If it comes from God, tungod kay ang katawhan sa Dios. Tungod nga katawhan sa Dios, makabati sa tingog sa Dios. Hello! Dunay gitawag og dako nga deception.
Dunay duha ka butang atong bantayan nowadays. The spirit of lust, mga alagad sa Dios, and wrong teaching. Unsa ba pila ba kadagko nga mga ministry usab nga giguba. Katawanan kay mga igsoon, mo side bit ako gamay. Invite me sa usa ka lugar. Gi-invite ang tanang mga pastors nga motambong og conference, free lodging, free food, free pamasahe, refund pamasahe. Lisod ka ining wala tay coverings, pataka ra gyud ta. Apil ta didto kay kon pero lahi siya nga kon. Ga-invite siya sa tanang klase sa denomination. 3 days conference. Hotel, food, and i-refund ang imong pamasahe, di ba nindot? Ang mga pastor ana labi na taga-bukid igsuan kaming mga taga-bukid tagsa kadtog syudad libre kadto tag syudad kay datag hotel makatilaw na tag unsay hotel nindot kayo ang simbahan nga amo ang conference fully aircon pag abot og ikatulo ka adlaw ang nanamong diha mga pastors, founders, mga evangelists, mga missionaries ang among speakers are foreigner. Ya kini lagi mga Pinoy basta kikita na ganing foreigner. Hey Joe. Believe man jud kay na. Sa una. Abi nyon sa nahitabo mga igsoon. Third day, enjoy kay me. Pambautismohan naman mi tanan. Naa na may teaching nga kaming tanan mga pastor bautismohag usab. Sige na may kinataw-an ay. Unsa naman taan eh. Pambautismuhan man tag-usab kay ang bautismo nato di mao. Mga pastors, mga dagkog simbahan ang uban, lain-lain nga denomination. Niingon in town ang nag-invite sa among speaker. Magbinasaya lang ko ng mga igsuon kay di man ni sila kasabot. Kuhaa lang ninyong unod, ayaw lang ninyo nagkaunang bukog. Nagsige na lang may kinataw-an ay. Pambautismuhan tag-usab mga pastors. Kuha lang ninyo ng unod. Ayaw lang na lang ninyo kaunang bukog. Ang kaya niyong dalhon pa uli, dalha, ang dili, pasensya. Total, mamauli na bitataon niya. Libre manggod ni tanan. Istorya, mura lagway na hitabo, pero wala na. Ang kumaon ni. Wa pa ko'y kuha na to, wala pa ko sa kaisiyad to. Ko kini, mao gini. False teaching. Bantay taan na mga igsoan. Mas kuan lang gyud, mas protected lang ta kung naatay coverings. Naatay mentor. Then I can ask them. Sa dihang na ako'y mga tao nga gina-follow, pwede ko mangutana sila, did you know this person? What are the reputations of this person? Pwede ba ko magpadayon? Because we can write good stuff. Doon ay mga tao nga maayo kayo sa writings. Remember this event, Solomon. Sa atong 66 books na ay writings diya si Solomon, Proverbs, Song of Solomon's, Ecclesiastes is a writing of Solomon. But doon ay writing si Solomon nga wala i-appeal nato sa Bible. Naa dito sa 7 books nga ang makasabot, ang dili pasensya, pangutanan lang mo niya ipagahuman. Naa dito sa inserted nga 7 books and then naa dito another writing kaalam ni Solomon. Matingala ka kang Solomon man nga nung wala man gi-appeal dire because that writing was written during the time nga di-backslide na si Solomon. Ang iyang kaalam dili man kuhaon sa Dios. Apan atong panahon ang spiritual life ni Solomon is hugno na. But still ang kaalam na nindot iyang writings pero wala siya i-include. Tungod kay, wala ta nag-base sa kaalam. Wala ta nag-base unsa ang ihang ikahatag kanimo nga nindot anang panahon na. We will base on the anointing. The anointing of the Holy Spirit. Pag naa sa isa ka tawo, mabati nimo ni. If you have the Holy Spirit, you can kanang gitawag fathom. Makahimo ka sa pagtugad, makahimo ka sa pag-ila.
Importante kaayo karong panahon na igsoon that we will dwell in the presence of God. We will dwell in our intimacy with Jesus Christ. We will always pray. Kay kung naagani ka anang ang ana nga sitwasyon igsoon, hait kaayo ang pagpamuhat sa Dios. Hallelujah. Ug ang gahom sa balaang espiritu igsoon, ang balaang espiritu magagiya kanimo, magatudlo kanimo, which is which. Tudluan ka, sultian ka, dili ni kabubuton sa Dios, dili ni mao ang iyahang will, tudluan ka unsay husto. You can decide right. Hello. Wala ko naging eksperto ko ana igsoan. Dili ta mo rely sa atong kaugalingon. Kanunay na makigsuod sa Dios. Sa diha nga mihatag ang Dios nako nini nga damgo, I pray, Lord, protect us. And make your people wise. Not to rely our own kanang gitawag kaalam, kahibalo, but kanunay nga magpaduol sa atong relasyon diha sa Ginoo. Nganong gitarget sa yawa ang mga leaders? Once ang leader mahagba, panon sa katawhan ang mawala. Hallelujah. But remember this, that even if the lion, the roaring lion is, even if the enemy is like Satan, is like the roaring lion nga nangalibot-libot, nagapangitag matukob. Ang matukob niya igsuon katong magpalayo sa presensya sa Dios. Apan hinumdumi kanimo nga masandigon sa Dios, kanimo nga nagasalig kanunay sa Dios. You have a big God, hallelujah, nga dili gayod malumpag ni bisan kinsa, ni mapil ni bisan kinsa ang iyang kagahom. Nahimo siyang victorious siya kanunay diha sa imong kinabuhi, hallelujah. Gikinahanglan lang nato nga makigsuod ta niya kanunay. Hallelujah. Abi ninyo kining deception, iladon sa yawa. Ang tao nga na-deceive during the time of deception, wala masayod nga na-deceive siya. Diha na siya masayod sa dihang nahuman na. Ingon ana ang taktika sa yawa. Salamat sa Ginoo nga dunay gahom sa Dios, dunay balaang espiritu nga diin lalom ang kagahom sa diyang magapamuhat siya sa kinabuhi nato. Now God is warning, making a warning or giving a warning to the Israelites shepherd. Nakita sa Dios nga nagpatuyang ang mga alagad niya, mga pari na itong panahon na. Gipasagdan nila ang katawhan sa Dios. Na kung imong basahon igsoon mangilngig. No? Adunay mga kuan karon gitawag og pastors who are good motivators who preach the message about prosperity message. Prosperity preaching. Kanunay gadasig, kanunay lang nagadasig, kanunay nagaligon. Matod pa ni Pastor Estrella. Sorry, Pastor Estrella, mention ta naman gid ka. A church who have a motivator pastor have a happy sinners. Wow ba? Kana bang gilo estimate igsoon? Sige lang. Grasya man ang Dios. Ang Dios masinabuton. Mao na ang igsoon nga dunay mga teacher karon of the Bible nga diin nagtudlo about extreme grace. Gibadlong na sa Ginoo. If you read Ezekiel 34. Mao na nga ang atong church igsoon, this is our prayer. Our prayer. Hallelujah. That you pray nga ang atong mga leader will correct us, will guide us, will teach us. Usahay ang pulong sa Ginoo hait agwan taha igsuon. Tungod kay ang atong tuyo langit. Tuyo nato nga makaabot ta didto. Manubag ang mga alagad sa Dios. Kaming mga alagad sa Dios, manubag migdoble ngadto sa Ginoo kay kaninyo. The day we open our mouth, maganing ingon sa Apostle Paul, ayaw ninyo tinguha, nga mahimo kamong magtutudlo, kay ang magtutudlo, hallelujah, kung dili ka mutudlo og tarong, magdawat kag dubling silot.
Dubling tulubagon. Muna even if during that time igsoon nga magtudlo tas pulong sa Ginoo, masakitan ka man. Usahay dunay panahon nga matapos ang wali murag di na kaganahan mo lamanos imong pastor. Kay ang imo hunahuna ako ra man gyud nakita ni pastor. Labi nagmutan-aw sa imo ako man gyud siguro. Nagtuod lang ko public speaking igsoon kan di mo tan-aw sa atop sa inyo gyud mo tan-aw. Ba't naminaw ko sa Ginoo? Doon na panahon mo simplang among baba. Tungod kayo sa madalamis among pagbati. Mao nay sala kasagaran sa pastor. Si Pastor Sammy careful kayo. Di na ako tatong isulti pero di na ako isulti kay sakit manggod. Grabe ka pastor, no? Sakit manggod. Di na lang na ako isulti. Ako mga igsoon, wag gyud ko ana sige kog lingkod ko pastor. Sao man gyud na oy? Ngog mayong kung sakit man ni Lord. Isulti! Nung usahay, ang inyong amin, gahit na kayo mong gawas. The way I give it to you is the way I receive it. Himo po kung naglingkod ra diha igsoon. Mura ko gilaparog walag to, igo diri igo didto. Naapoy panahon nga di na ko ganahan sa kong pastor mo dool. Musabot na malang po ko ana. Sige lang, di ka ganang maduol ron maghihapon ka madugag sa madali. Ang importante nga gatudlo ta sa pulong sa Ginoo. Kay dili kamo mo'y akong agalon. Ang akong agalon mao ang Dios nga naa sa langit. And you are the people of God, taken care by not me, but by God. Hallelujah. He is our great shepherd. Hallelujah. Woo! Magbalantay siya, nisaad siya, akong pagabantayan ng akong katawhan. Ako silang laki-lakian. Kadtong ni Atog halayo, ako silang tawgon, aron mo balik sila. Kadtong nasamaran, akong tambalan. Hallelujah. He is our great shepherd. Hallelujah. Alang ni Atong mga tao nga, naminaw niya. Abi niyo mga igsuon, doon ay mga butang. Ang Diyos nga ginahimo usahay nga lisod. Alang ka namong mga pastor. Pag makita gani namo, I don't know what kind of pastor you are. Natin mga pastors diri. Apan, asa akong kinabuhi. Pag paminaw gani na akong musuki na, dili na maminaw, magtuman na siya gusto. Ako sang pasagdan siya. Pasagdan. Mo na gitudlo sa Ginoo sa ako. I don't know about you. Pero sa ako, mo na gitudlo sa Ginoo. Pasagdi siya. Kadili na nimo siya kayang ati manon. Apan, dili siya ati manon physically, but pwede siyang ati manon in prayer and turn him to the Lord. I-turn over siya sa Ginoo. For He is our great shepherd. Hallelujah. He is our great shepherd. Alang ni adto mga igsoon, dali lang. Alang ni adtong willing. Katong mutugyan silang kaugalingon, sige Lord, muldaha ko Ginoo, iproseso ang akong kinabuhi. May mga taong ingon ana, yes Lord, I am willing to be processed, to undergo the process. Kaya ang proseso sa atong pagpangalagad, duway katapusan. Mubalik na lang, sige na Jesus, dili matapos. Daghan kay tagway sa atong kinabuhi igsuon. Slowly ang Dios, hallelujah, magatubag sa uban. But I don't know, mabalik na lang si Ginoong Jesus. Dili gyud matubag ang tanan natong pangutana. Dili tanan natong pangutana matubag. But dili na siya makababag. Dili na siya ulang aron mopadayon kas pagsunod sa imong Dios. Hallelujah. Okay. He is our protector. A protector of those who believe in Him. Muna igsuon nga, sa tinuod lang, even sa akong life, wala pa ko gayod, totally nakapangalaga, nakatugyan sa kong kaugalingon sa Dios. Aba nagatuo ko nga doon ay Dios. I remember katong akong gitestify sa inyo nga, wala pa ko, bata pa ko, wala pa ko nangalagad sa Ginoo. Ang trabaho lagi kay pag sige ra mag-adtog mga dapit asa tong araw ng kabakan, araw ng kidapawan, piyesta diri, piyesta dito, kayang amateur lagi. Di dito mis kabakan. Itong gilabayan mi Granada.
gilabayan og granada, hand grenade, ang dapit diin dito ko nagtindog nga igo lang ko nakalakaw. So makaingon ka siguro 10 minutes lang. Gikan sa among paglakaw, igo mi nakaabot sa balay nga among tulugan. Wa pa mi makasaka, mi buto na ang granada. Nibalik mi dagan kay dili man gyud siya layo. And katong bata nga akong katapad nga siguro atong mga panahon na 9 or 10 years old on the spot patay. Dito ko nagtapad mi adto nga bata. Grabe ang Dios. Mo protect siya nato. Pila nakakakamatayon, hapit nga kamatayon imong giatubang. Apan ang matingala ka nga, nagpabadlong man ta ka pero giprotektahan ta ka tungod kay dunay nindot nga plano ang Dios sa kinabuhi. He's our great shepherd. Wala pa ka nakita sa pastor, wala pa ka nabot og simbahan, ang Dios nagbantay na kanimo. Ang Dios nagapamuhak na sa imong kinabuhi, di lang ka maka-acknowledge kay wala ka kabalo nga dunay gyud ay Dios. Doon na pag yun ay Diyos nga nabantay nimo, nagatanaw nimo. Mo na nga ang tao igsoon nga wala makasabot unsa ang Dios magapanlihok gabuhat og mga butang sa tago apan sultian ko ikaw bisan gani ang gilaraw sa imong hunahuna nabasa sa atong Dios. Grabe ang Dios. Kita siya sa imong gibuhat sa tago. He is our protector. Hallelujah. Willing to help and ready to forgive to those sinners who humbled and repent. Andam siya sa pagpasaylo na itong mga tao nagpaubos sa ilang kaugalingon o nagapangayo og pasaylo ngadto kaniya ang Dios mapinasayloon. Mahigugmaon. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Dunay mga butang atong gidahimo nga later on makaingon ka pagkalain ba sa kong gibuhat. But still God loves you and gipili niya ang imong kinabuhi igsuon. Hinumdumi kini bisag unsa ka pakasimple karon sa imong pagtanaw sa imong kagalingon. I want you to know nga dunay giandam ang Dios nga dagkong butang sa imong kinabuhi sa umalabot. Mga amin eh. Amen. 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 Dili men. Kay kanang men lalaki na. Katapulan na lang yung gadi nagibutang Amen. Amen. Hallelujah. Ang amen right means Jesus. Ang men dili na na. Kay ang men lalaki lagi na. He is our great shepherd, the healer of our soul. I love this area. Siya ang muayo sa atong kalag. Kita dali ra man gyud kay talabad sa ulo, inom og Vinamic, sipunon, inom og Simdex kami sa balay. Inom. Kasakit ang kuto-kuto, inom og Crimilis. Mura na gud tag mga doktor god, MD. Murag doktor. Kapoy ng pa doktor, 250 man dayon, di magbuot-buot na lang ta. Ako na ako'y hangiunon diha sa moa. Ihila, live ba ko no? Antibiotic, ma'am. Di man pwede, ma'am. Makadisita. Papalit ako good for 7 days. Muhatag. Kabalo siya nga. Kabalo ko mamanage og tambal. Muhatag na. Pero yung gani kagpalit ako antibiotic, isa ka buok na, di gyud katagaan. Kaya di gyud na pwede. Puro tambal. Panabin yung mga igsuan, as I study the Word of God, na ganitay sakit sa gawas, mas labang masakiton atong kalag. I remember before, yung na-paralyze kong 3 months, igsoan, arthritis. Because ang reason dahil ini spiritual attack of the enemy, because ang cause ni ini, ang hinungdan nga nung nakasud ang yawa, naghatag og sakit sa arthritis, sakit sa mga kaugatan, kabukugan, because of unforgiveness. Kanang dili mapinasayloon. Hallelujah. Makaingon ko nga, this is true because in my life, grabing unforgiveness na naglihok sa akong life. Years of unforgiveness. Hatred. Gaisip, gahon-ahon nag-vengeance. Makabalos ko. Dili nang, may matuwad ka, baka kaya nakabalos ka, no. Naghuna-huna kong mupatay og tao.
Malugaran talang kapat yung taka. Kinsa siya, father na ko. Kaya sa 19 years, nangandoy ko makakitag amahan, aron makatilaw ko, unsay lami nga na ay papa. Apan pagkita na mo, 1 year after, kulata akong natilawan sa kong papa. Kinsa may, di masyak ana. Mauday ning pagmahal sa amahan, kulata di ay. Unya babae ko, akong papa kay 6-footer. Ang trabaho kan hidaghan kay giagian kay parte pong buguya. Naagi og kanang sa nightclub kanang sana kanang maoy mag-protect bitaw sa mga kuan. Bouncer sa club. Bouncer sa club akong papa. Naagi pud pagka chief of police kay sa una may graduhay niya kay akong lolo gobernador sa Pagadian. Na chief of police. Parting gupuhang tao. Taas kaayo. Nakita nako, nagkita mi ang akong edad 20 years old. Og sa kuan pa kinaraan pang inistoryahan pagkabuhimyo. Dakong tao, white yan, na ay abs. Kuyo kaayo. Kaingon ko nagsunod ko sa kong papa first time na mong kita, kuyaw sa kong papa eh. Kung wala nga kay balog unsa yang sekreto makahingong yung kag proud yung kasaya. Mura siyang si Eddie Gutierrez. Wa dyan naliwat. Murag si Eddie Gutierrez. Ambot kinsa po na si Eddie Gutierrez po. Ay, kagwapo sa kong tao. Kagwapong tao sa papa. Si kusunod. Kay gidala na mig Surigao. Kay lagi, wanted na itong panahon ako husband. So, kanilang musibat me. 1985. Nung layas me from Davao City to Surigao, gitago me dito. Pag-abot dito mga igsuon, dito na ako nailhan akong papa. Ay, yung nanay di akong papa. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Kaming mga anak, mga igsuon, friend me all over the Philippines. Lain-laig na mong kanang makakita gani mong magkuan nga sister, mga sister ko na tagkikaisa, kaduha pa lang mi nagkita, naiwa pa gid mi nagkita personally. Daghang kong igsuon sa gawas. Mga gwapa pod. Parehan ako. At least nangatawa sila. Sige lang. May problema na. Anad naman kong katawan. Balik ta. Nawa na ta ba? Asa na ta na Petron? Healer of our soul. He's our great shepherd. Nabakol kong 3 months. Kaya dinumtan ako kong papa for 2 years. And then until naluwas ko, and then nakabati ko og prophetic interpretation of tongue. Pag higugmaay ka mo, pag binasaylo ay ka mo, na tong istorya nga then after ko ni Simba, ana nga simana, giadtuan ako kong papa, nangayo kong pasaylo, nakig-reconcile ko, aron nga malimpyo ko atubangan sa Ginoo. That was the way I learned about reconciliation. Nakig-uli ko sa akong amahan. Tungod kay kini nga area igsuon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dako kaayo ning tagaan angayan nga tagaan og pagtagad, kining kasing-kasing, kining pagbati. Mao ni ang area sa atong kinabuhi nga kinahanglan og mao gyud ni ang gikinahanglan kaayo nga nagkinahanglan sa kaayuhan gikan sa Dios. Walay tawo makaayo niini. May that hurts kanang mga sakit nga ato ang gibati nakuha nato na gikan pa sa pagbuntis sa atoa. Kanang mga, like for example, gibuntis ka and then giplanuhan ka sa imong inahan nga ipakuha.
Bisan pag wala ka makahibalo, doon na siya espirituhanon na nga kanang tandog diha sa imong kinabuhi. Magbutang na siya spirit of pain and hurt diha sa sulod. Matingala ko ngano man sa sulod sa kong kasing-kasing, naaman ko'y something ingon ani nga pagbati. And then pagkahuman na anak ka ni ana mga negatibo nga pagbati, di ba inyong nabantayan mostly mga anak, they hate their parents. Tiguganan sa kong mama. Gusto mangitag lain. Gusto mangitag laing mama. O baka ang ilahang atensyon ihatag nila silang mga barkada. Makahimo ko sa pagsabot igsoon tungod kay nag-agi ko sa batanon. And then nagrako ko bulahan agayod ang pulong sa Ginoo kanunay yung tama. Nagaingon ang word ni Lord sa Ephesians 6:1, children obey your parents, but abi ninyo sa gibuhat sa yawa, ang yawa naguna-unag tanom o gamot sa kapaitan diha sa matag usa nato ka kinabuhi in order nga walay relationship nga ba-build up sa sulod sa family. Mao ni ang gisigig atake sa kaaway. And you know, other teachers this about this. Ato gisulti diri, this is an attack of the enemy. But you know, as I furtherly study, this is a form of witchcraft. Kanang witchcraft di ay dili lang nang mamamarangka, wakwak nga nilupad, ananggal na putol ang lawas, sumbi baka dili na mao. But once gani nga doon sultian kag negatibo, bugo ka, wa kay pulos, di malason ka nga klase nga tao, that those words are words of witchcraft. And nagdako manggug ko nga mauna kanunay akong mabati gidanghag lanay mong naong lani. Gatanga kang bayhana ka, gaya-ya lanay mong naong. Di ka kasaligan. Kanang mga words bitaw magsigig balik-balik sa imong utok. And then mo form sa imong pagkatao, sadang imo siyang i-ponder kanunay, sadang imo siya kanunay pamalandungan, mauna siya mo ang outcome sab sa imong karakter. Hello? Do you know that what is in your mind will mold you up, you will build you up? Unsa gani mong ginahuna-huna kanunay, mauna ikaw, mauna ang magmuldas mo kinabuhi, mauna ang mugawas nga karakter. Ito kung gingon sa una nga kuan ka ng kay ginganlan ko sa akong mamagpangit ko. One time, nagkugos ang akong mama sa akong among kamanghuran. And then gihagwa-hagwa na ako ang bata. Kamagulangan ba ako no? Gihagwa-hagwa na ako ang bata. Nagkugos ang mama na ako sa bata. And then sikog hagwa. Gingnan ko sa akong mama, hawa diha ate, pangit ka. I don't know, siguro komedya or tinuod yun. Pero grabe kalawom ang katunga pain. Grabe to kalawom sa akong sulod. Mo to hinungdan igsuon nga nag-high school ko, gikuha lagi kog muse, nag-wild ko. Kay insulto na para nako. Kay nga naman, sa akong isip, pangit gid ko. Tanawa daw ninyo inyong katapad. Dihara ko na sayod. Hello? Dihara ko na sayod nga gwapa di ay ko sa di nangalagad na ko sa Ginoo. Kay ang tinuod walay maot nga hinimo ang Dios. Palakpakan na to ang Ginoo. Hallelujah. Ay po balabi gwapo. Walay maot nga hinimo ang Dios. Matag usa nato natay gitawag og uniqueness. Unique ka tubangan sa Dios. Walay hinimo ang Dios nga maot. Bisan pag ang atong ilong naghangad niyo sa ay ulan masud ang walay problema na. No? Kaya abi ninyo kining Pilipinas sige paningkamot mo puti, daghan po kaayong Amerikano nga sige paningkamot mo itom. Malibog jud gas kalibutan. Pag abot diri magkuan sila sunbathing kay para bulagom. Ag kita pud mo nang tago kay hadlok maitom. Di ba? Depende ra gyud sa imong mindset.
Healer of our soul. Okay? Na unsa may buhaton sa Dios, He will heal us. Because He is our great shepherd. Isa ni nga gitan-aw sa Ginoo, ayuhon ta sa Dios nini nga area sa tong kinabuhi tungod kay He wants to bless our lives. Ug hangtod nga naa atay kanang gitago-taguan sa sulod sa tong kasing-kasing nga mga pain, hurts, mga samad, mga kabugaton, igsuon, dili mo uswag ang atong lakang sa pagpangalagad kaniya. Dili na ta makaabot sa dapit nga gusto gyud sa Ginoo nga ato ang pag-aadtuan. He wants to give us the right direction. He wants to heal us. Lain-lain nga samad. Wives, mga asawa, mga asawa, kanang mga bana, yan ay mga asawa. Unsa man gid pastora? Kanang hinahinay kung musubida ba? Murag magpalalom taan eh. Nay mga asawa nga kanang kuan lang. Nakapanamad, anion na lang ako para fair. Basta ta makayaw-yaw, murag ganang masinggan, mga wagi di mahot nagbala. Yawa di ka kabalo nga, istorya raman na. May magikulata ko na. Matod pa sa ako ang nadunggan sa katigulangan. Ang kulata o ang istorya parehas ra. Ang kulata, doon na siya physical agi. Naa siya makita. Labod o baka lagom. Ang word wala kay makita pero lawom kay nagsamad sa sulod. Ang lalaki na musulti na pagkahuman ana sila wala na kadili na sila mga emotional. Sultian ni mong lalaki, dili po na sila, kung naman galing lalaki nga emotional, nagbinabayi na. Ang ina mga lalaki, dili ta babae. Mga lalaki ta. Ang babae, moni. Pero ka na lalaki, masakitan pa siya? Masakitan po na. As far as I know, sa ako lang nahibawan, I don't know kung tinuod po. Nagtuon man po ko kay pastor lagi. Ang isa sa mga lalaki gyud nga dili nila gusto kanang dili na sila ang respeto. Importante kaning respeto para sa ila. Babae naman nakalimot na nas tuig pero di pa ginakalimot sa kasakit. Sa ako lang nang natunan mga igsoon, abot na sa inyo, kana inyong mga personal experience. Munay gisulti sa pastor nga ako iba siya nga ang akong asawa nagtanom og bulak. Kada buntag iya tong bubuan. Kada buntag iya tong bubuan. Karon kay nagpasulod man siya sa sakyanan sa grahian. Naligsan man ang bulak. Ningon ng babae, ang akong bulak kanang imo man ning gikuan. Imo man ning gidasmagan. Ingon ang bana, ay sabdi lang guday, magtanong lang gutag usab. Wala bilis sa iya. Natinga siya ngagatalak iyang asawa tungod sa bulak. Pwede naman magtanong og usab. Para sa iya wala to, kung magguba dito magtanong gutag usab, magpalit ko niyan. Dili ang bulak ang pagkaguba sa bulak importante. Ang bilis iyang pag-atiman. Nga sa diha nga nagguba ang bulak, murag siya giligsan. Ang akong bulak ha. Munang one time, na ako'y pastor na nag-istoryahan namin siya, babae magug ka. Ko pag ayoko, babae ha ka, naglinaki na ba ako? Babae ra gyud. Dili gyud ko pwede may mong lalaki. Emotional ning babae. Dugay makalimot. So natay problema dire. No? Kay kaning lalaki babae, dili ni mag-abot, dili ni siya actually negative and positive. Lahi og setting ang mindset sa lalaki, lahi pug setting ang mind sa babae. We are all unique. Lalaki is unique, babae is unique, pero naa siya kumpletong Ricardo igsoon. Sumala sa design sa Dios nga must
A must, gikinahanglan kaayo aron kung mag-abot ang babae ug lalaki, mahimo silang nindot nga partner. Maayo nga partner. Hallelujah. Ang babae pwede na manutbra samtang ang tiil nagtabiyog og bata ug ang pikas kamot nanghunaw. Ang lalaki magtan-aw na gani nagsalida labi nagbasketball di na nakabalong na nahayang diha na nadasmag diha. Ana ng lalaki. Tinuod ba? Kuha na sila kanang focus na sila. Mo nang in solving problem, matud pa sa mga expert, mas maayo gyud ang lalaki mo solve og problem. Kay pag imong ilatag ang problema diha, focus na. Pero wa gani ang focus, wa gyud problema ang masulban. Ang babae, bisa pag lima ka problema, ihan ang pasanon tanan. Ang problema ana kay nagdungan ang lima, wa gyud nasulbad bisag isa. Naglibog na siya asay iyang unahon. Mo nang ang babae mo gawas sa pirming, ambot asay akong unahon ani. Kay gusto mag-ihawon tanan. Pero ang lalaki dali na siya mo nang nindot ang lalaki abi ninyo, nindot ang lalaki kung ang iyahang kasing-kasing ug ang iyang kinatibuk ang pagkatao natugyan niya sa Ginoo. Bulahan ang panimalay nga ang ilang padre de pamilya matinud-anon sa pagpangalagad sa Dios. Pamakpakan ta ni mga lalaki natin. Woo! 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 Kamo karon nga nangalagad sa Ginoo nga napay pagkababae usahay. Paglinaki na mo. Oo, biya ta. Paninuod sa pagpangalagad sa Dios kay ngano man sa tinuod lang ang guidance sa Dios sa lalaki baya gihatag. Pero ang lalaki, di gani, mga lagad og tarong maimbargo yun na sa babae. Isa na ko, anak. Tagaan ko sa Diyos og tuka. Pero naay, wala gani nangalagad sa Ginoo, wala maghihay bana og asawa, luoy yung kaayo na nga pamilya. No? Dunay mga samad nga kinahanglan mapaayo, mamaayo. Hallelujah. Ug mo ni gusto sa Dios nga buhaton niya ingon ang pulong sa Dios, ako silang ayuhon, ako silang laki-lakian, ako silang tambalan. Kay ngano man gusto ka makakitag nindot nga pagpangalagad niadtong sa kasing-kasing nakasinatig kaayuhan. Nanay mga experience na. Hallelujah. Okay? Some of you are victims of broken promises. Muna nga kitang mga ginikanan as a Christian, ayaw na gyud mo pagbuhig saad. Mas maayo na lang dili mo saad. And this is I like, abi ninyo sa akong mentor, never nga mag-promise sila. Kay kung makabuntis pa lang ang saad, ambot kapila na ko na paangkan. Promise. Pagtuon ta nga dili magsaad. Just say, okay, yes. While you are motivating yourself nga ang imong faith sa Ginoo, makabaton og reward. Mo na akong gikuan sa akong mga anak. Pag ingon, ma na abiya mi bayro nun sa school. Okay, pila man? Mao ni ma. Okay. Bayaran na to na. Diha na ko mo saad kung sigurado ko. Mamaogyud na siya. I know nga naapod ko yung mga promises nga na-fail ko. And every time ma-fail ko sa akong promise, makarealize ko, it is not really good for a person to make a promise. Kaniino na, mulakaw ko na, pag uli, kay si Eli karon naanad bitaw na ay toys, kada uli, maningil og toys. Kay kanang ingon nga, I will go ha, I will buy toys. Di pag uli, where's the toy? Where's the toy? Ingon ang Dios, himo ang inyong oo ug ang inyong dili. Kay mo pagsaad. Kay kung magsaad ta nya dili nato kayang tumanon, nagaingon ang pulong sa Ginoo. I think it's in Ecclesiastes. Kung dili ko masayop, ang taong nagasaad nga dili kabalong mo tuman sa atubangan sa Dios buang-buang. Kapilak hata na nga buang na. Di na lagi kumuusab. Mga asawa, ingnon sa bana, or bana, ingnon sa asawa, di na lagi kumuusab lang. O sige mo na akong buhaton. Unya pagkaman, wala jud, walay nahitabo.
Abi ninyo, asamad na sa sulod. Kana bitang labi nagmusaad ka diha sa kaminyoon. Nya na pagid ang pastor witness igsoon. Till death do us part. Taud-tauran pag yung sing-sing ang kamot. Pagpamatuod sa saad, butang-butangan pag yun, og kanang unsa parang mangigapo sa liog. Isakbay sa abaga. Nya abdan og pila ka tuig. Magbulag data. Till death do us part. Unya magbuwag na ta. No? Sahay, panggisiun ang ilang kanang marriage contract. Papel rani. Numdumin ninyo nga ang Dios mismo ang nag-blessed sa kaminyoon. Siya ang author sa gitawag og family. And kung ang nabungkag man ang pamilya, ang yawa mo'y nagbungkag ni ana, dili ang Dios. And ang tao igsuon nga mubarog, nga malig-on gayod sa kaminyoon, i-bless sa Ginoo. When you pray for your partner, pray for your husband, pray for your wife. Nagsalig lang sa pastura, kawan na may bana. Ay nakunyo tanawa mga igsuon, sa nakabalo doon ako'y case pod at tubangan sa Dios. But this is the right way. Ampo ninyo yung mga asawa, iampo ninyo yung mga bana, i-bless ang lamang kinabuhi. Og, ingnon tamo pagbalik, ayaw ninyo dali-dalian na inyong baba og say sorry just to gain the relationship. Aron lang gud na sa puton, sorry na lang. Sorry, para lang gud maulian na dayon. Pero walay tinuod nga healing nga nahitabo diha sa sulod. Make your sorry the beginning of repentance. Kung unsa may gipangayuan nimog sorry, biyain na. Sa atubangan sa Dios sigsoon, himuan na siya nga tulay aron nga makahimo kas paghinulsod ug mubiya gayud sa sala. Oh, hallelujah. Undangin na ang pagpasakit og istorya. Gadanghag ka lang, gahit lang kanang mga word nga negatibo igsoon. Okay? Bago pang minyo, gupahagi sa kong asawa, gupahagi sa kong bana, O madugay na ang kaminyoon, gwapa lang gihapon. Ay basin unya, kanang pareha sa istorya ba nga, dali dahay, makuan ka, makuan ka sa kanang, paghinay dahay, na ikanal, mahug, unya ka. Masakay og sakyanan, muna dyan lang abli. Masakyan og una ang asawa. Madugay na, ambot, nakalimot nag-asang asawa, ang bana, pati ng layo, agilingkuran. Yag matuslo ganing ing tails lapok, sa una ing paghinay, lagi, makalapok ka, tanawa, Pagkadugay ng minyo, gadanghag lang imong naong, hibalok lang na ibangag na. Kapila na ka nagbalik-balik, na huwag ikakita na ibangag, diha. Ayaw po taon mo pag-iningunan na, Okay. Saan naman yun? Paingon naman kita yan. Saan naman yun eh? Happy naman kung manoon. Mga 1 hour na lang. Kini medyo ano na siya. Ang lalaki na pod. Sa magyudron, marriage ko sorry, couple day. Na naman kita ani. Actually, mao ni mga butang gusto nang isulti sa akong husband sa una pero wag ko kasulti, mauwaw ko. Ang lalaki, tuwata na lang gid ninyo ha. Ang pinaka-priority unsa? Sige daw ba? Asa ta pastor? S. S ka pastor. Playing safe ka kanunay. Ako dili. Ang priority sa lalaki is sex. Ang nakasabot ko pastor niya, di mo yung kamasulti. Di mo sa kasabutan ng S. Basig makaingon sila, sama na? Spartan. Sex. Matod pa sa usa ka couple seminar,
marriage counseling sa kuan ni siya, dili ni siya ka Kristohanon ha. Dili ni siya sa church. Na daw gipakita ang doktor nga utok, ulo. Iyain siya mao ni ang nag-drawing siya tuldok. Nya mao na ang utok sa lalaki, tuldok. Then dito sa screen gipahinahinay siya padako. Dito sa nag-anam og kadako nga tuldok na ay mga nagkibot-kibot nga mga pitik-pitik nga kanang murag something naglihok-lihok ba. Sige tinanaway ang mga taon sana. Nag-anam na gid siya kadako. Tupag kadako puro babae. Nga gahubo. Okay. Ayaw ninyo ni misinterpret. Gibuhat ta sa Ginoo or kamo sa Ginoo nga ingon ana dyan. Ang Dios mo'y nag-design ni ana. Lamang kinahanglan nga ang gahom sa balaang espiritu magalihok o sa imong kinabuhi in order nga dunay pagpugong sa kaugalingon. To satisfy ni adtong na I need. Dili na I need, apan satisfy the need of your wife. Ang wife naman, ang iyang desire is actually ang iyang priority mao ang pag-atiman. Atiman sa panimalay, sa mga anak, puro gyud na siya concern sa panginahanglan. Way bitsin, way asin, kulang na atong ahabol, buslot na, magkuan na punta, mga gilang babae. Security, yes. And nga dunay lalaki nga makadepinsa niya, makaprotect. Ang babae dili sex ang iyang priority. So we have to learn, mga lalaki, you have to learn nga ang gikinahanglan sa babae dili kanunang inyong ikatri. Apan affection. Musta makaday? Kumusta man ka wifey? Maingon ganing wife kay maglangi-langi labad akong ubi sag digod kaayo. Atong hiluton bi. Wala ko na gagmay bisam ibo pa nang regaluhan og bulak sa utot-utot basta gikan nimo i-treasure niya na pag-ayo. That is what we are, women, mga tanga ning mga babae. Tagaalan nimo na ginagmay butang malipay na himuon na kang hari sa iyang kinabuhi. Himuon na kang mahal nga hari. Pero sugdan ganin nimo ng imong asawa og singka-singka. Panudlay po dito nagburuot na imong naong, ka na. Hinay-hinay nimong gitukmod palayo ang imong asawa. Palit-paliti sa ninyong sudlay nga kanawa pa siya kita sukad. Dili kay ang bana pay, ang asawa pay magsigiging dong palitag kuan t-shirt nimo, brief nimo dong, short nimo dong kuan dong. Ang asawa na gyud tanan kay asawa good. Affection gikinahanglan na sa asawa. Palitisad na ninyong panyo, gawa pa siya sa kita sukad. O di ba ka pa, ingribe ninyong pangalan. Ay, basta kay, himuon kang hari, anak siyang kinabuhi. A person who cares. Dili kay sige yaw-yawan, unsa pa nimong sudan, inununan, unsa man sinigang o kuan, inununan. Unsa man imong niluto, puro ra saway ba? Ay napod, wa pa gani mata kanang imo apod nga wa pa gani maabot ang sudan sa imong dila. Ay napod lamia ani uy. Affection kinahanglan sa babae. Makasabaan man sabta ning mga marriage counselor aning lakihan. Abot man ta dinhi. Tungod kay we need to restore. So we want to help each other. Apan ang Dios gayud ang muayo sa tong kasing-kasing. Dunay mga hidden nga mga kanang samad nga dili makita sa tao panaa sa atong sulod. Okay? Kung do naman kung do naman nahitabo sa matag magtiayon nga dili pag sinabtanay, both naa sila'y mistakes. Dili ka ang isa ra imong mapasanginlan. Ako gi-admit ako na napo ko'y mali. Pero dili na namo ma-fix kung sa'y nagguba. Doon mga sitwasyon igsuon, gi-allow sa Ginoo. Oh God, bisag unsa pa imong buhaton, no? Apan dili ta gusto nga maabot ta diha tungod kay ang tuyo sa Dios. The family is a divine institution that God is the author of it. Ang Dios mismo may nag-bless nini. Okay? Hallelujah. We need to help each other. And then kung doon na may pain,
nga naa sa sulod, itugyan nato sa Ginoo. Ayuhon ta sa Dios. Ayuhon sa Dios ang sulod. Labaw sa tanan igsoon, we can forgive. Mupasaylo ta. Okay? Jesus is our great shepherd. And mao ni kabubuton sa Ginoo. Kung doon na may samad sa imong kasing-kasing, kaya nang ayuhon sa Dios. Kung doon na may naguba sa imong kinabuhi, kaya nang i-fix sa Ginoo. Amen? Believe it, church. Believe the word of God. He is our great shepherd. Si Pastora dili na, si Pastor dili makahimo. Ang among mabuhat igsoon is to encourage everyone. Pagpahibalo sa matag usa, dunay Dios nga moayo sa samad nga nagibuhat or gihatag sa yawa sa atong sulod. Og mahitabo lamang kana sa nang itugyan nimo ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Siguro maingon kasi mong kagalingon unta mausab na siya. Unta mausab na siya para mausab pud ko. Unta mausab siya para mausab na mong sitwasyon. But the real is this. The thing that we need is this. Dili siya ang mausab. Kinahanglan nga ikaw, kita, ako mismo ang unang mausab. Amen. Siguro yung tanga, gusto ko nga mausab siya. Gusto sabna sa Dios igsuon. But why is it that you are involved with the situation? Tungod ka ang tuyo sa Dios, dili siya ang mausab, kundi ako. Hello? Ikaw, do not a great shepherd who will rescue us. Some of us are victims of broken promises. Abi ninyo, unsay hinungdan nga nung mahimo ta usahing bakakon, sometimes we fail others. Nganong usahay makahimo ta og butang nga naghatag failure sa uban o failure ta para sa uban because we experience that others failed us also. Gibakakan ka, gibetray ka, nakasinati ka na. Dili nimo gusto apan usahay dili nimo mabantayan na because of the pain nga imong gibati sa sulod, mao na pud ni ang imong gibuhat ngadto sa uban. Right? Hallelujah. Tungod kay gisaaran ka, giluiban ka, nasakitan ka. You hate it. Dili nimo gusto ang nahitabo. But dili nimo usay mabantayan nga di ay katong butang nga dili nimo gusto mao na sab ang imong gibuhat tungod kay wala ta makasinati sa kaayuhan. Wala pa ta maayo sa atubangan sa Ginoo. Wala makuha. Naa sa sulod naglublob. Hallelujah. Woo! Iminumdumi that He is wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. Okay? The chastisement of our peace was upon Him. Gibunalan ng Diyos na samaran siya si Ginoong Jesus alang sa atong kagawasan. Ato ni siyang i-enjoy. Ato ning pahimuslan. Nini nga kabuntagod siguro nakagibati sa sulod na gitago-taguan lang. Hinungdan nga bisag unsaon na to pag gusto na tong moadto ta sa taas dili ta makaabot didto. Imbis na tas tunga-tunga muratag ka ng tabanog bitaw nga wa matunong sa insaktong hangin mubagsak ka paubos. And then again, you will try again yourself nga maka-rise up ka and then paghuman diha lang ka kutob makanaog na sa gamay ka asa man jud ni dapita Ginoo ang ako ang pag-uswag. Tungod kay dunay mga butang gusto sa Dios nga imong idil ug atong idil niini nga kabuntagon. Ang Holy Spirit nagatugad sa sulod ug gusto siyang magahinlog una sa sulod igsuon. Hatred na ay hatred sa sulod na ay samad nga lawom kaayo. Di paron-aron tang wala okay lang ko pero di ay grabe na di ay kalawom ang samad. Gusto ang Dios nga ayuhon ta niya. He's our great shepherd. Siya ang atong mag-aayo. Okay? Nagaingon siya. I will bless you. Blessed ka ko sa awit the blessings. I will bless you and your family and your children and the children of your children. Yan ang abin niyo masa ni makita Exodus chapter 20. It's in what verse? 20 verse 5. I will bless you, thousands of your generation. Asa man ni Lord? Kisa may gustong life nga blessed. Yes, of course, ako. Pero dili lang ni para na ako, Ginoo. Para pud sa akong mga anak, para pud sa akong mga apo, para sa akong kaliwatan. Thousands of your generation, mo ang promise sa Ginoo.
Kung doon na may gibuhat ang yawa ka sa imong kinabuhi. Ang gisulti sa pulong sa Dios, up to your fourth generation lang siya kutob. Yes, makapanakit siya. Muguba siya. Makahatag siya kasakitan. Makadaot siya. Pero doon na siya kinutuban. But once gani nga ang imong kinabuhi, tugyan nimo sa Dios. Ug tugutan nimo ang Dios nga mag-bless sa imong life. Ang blessing yang gisaad is for you and your generation, to your children, to the children of your children, thousands of your generation. Mamatay na lang tayo igsuan. Ang flow of blessing, masinati pa sa kaliwatan nato nga wala na makailan nato. Kasi gusto ana. Nini nga kabuntagon, tugyan nato itong kagalingon sa Dios. And if you have that things, igsuon nga itong gisgutan, nini nga kabuntagon, muduol tas Ginoo magpaubos tas itong kagalingon. Itugyan sa Dios ang pain, i-trust sa Ginoo imong kalag, ipaayo sa Ginoo kasing-kasing, o kung doon naman galing sala, mga itagpasaylos Ginoo, makahimo siya sa pagpahigawas nato. Hallelujah. Ug dili lang kanimo, lakip na niini ang imong kaliwatan. Gusto sa Dios nga mag-enjoy ka sa blessing nga ihang isaad. Ingon siya, my last verses, Ezekiel chapter 34:26 and 27. And I will make them, and the places round about my hill, a blessing. And I will cause the showers to come down in their season. There shall be showers of blessing. To those who trust their souls to the Lord, to those who give their hearts to the Lord, I will give you the showers of blessing. Hallelujah. And the trees of the field shall yield their fruit, and the earth shall yield its increase. Not only the showers, but there will be increase. Hallelujah. Amen. And they will be safe in their land. Hallelujah. Sige tagkahadlok COVID, igsoon. Sige tagkahadlok aning ang SPMC na puno na. Sige taghisgot aning kahadlukan ng mga balatian. Igsoon, mura na lang yung tagrubot, naglakaw-lakaw sa dalan. But God's promise that needs your faith. Hallelujah. I will bless you, a shower of blessings, and I will protect you, and you will be safe in the land. Safety man di ta. Dili ta maunsa. Dili ta mga matay sa dalan. Tungod kay dunay plano nga nindot ang Dios sa kinabuhi. Hallelujah. Ingon siya, and they shall know that I am the Lord. And you shall know that He is your God. And you shall know that your God is powerful. Amen. Hallelujah. Siguro na, asa naman ako pagtuo sa Diyos? Oh, hallelujah. Mas mutuo pa ta nga ang COVID makamatay. Kanaman yun nga matay, pastora. Ano na nga matay nun diha mga igsoon? Out of 100 people, only 1.5% ang namatay sa COVID. 80% are healed. Ang sabay gibuhat sa yawa, gihadlok ang mga tao, di na makadto simbahan. Di na makapamuhat, di na makapakala, di na makalakaw. Ang mga tao, nagsiras ilang panimalay, dili ka na basta makasaka in order to share to them the word of God. You cannot do anything. Can we do evangelism? Can we do crusades? Can we do a mission work? Abi ninyo sa gitarget sa yawa, to stop the ministry. Pan ka nakasabutan nining kabuntagon, mututok ta sa promise sa Ginoo that He will make us safe, hallelujah, in our land, and that you shall know that I am the Lord. When I have broken the bands of their yoke and delivered them out of the hand of those who enslave them. Ipahigawas ka sa Dios gikan sa imong mga gapos. Akong gihangyan tanan sa pagpanindog, hallelujah. Praise be the name of the Lord. Nini nga kabuntagon igsuon. Itugyan imong kasing-kasing sa Ginoo. Ang tanan nimong fear. Ang tanan nimong pain. Ang tanan imong heartache. Ang tanan nga kung ang imong kinabugiguba sa yawa ni itugyan sa Dios ang imong kasing-kasing. Abi mo ang yawa, he is an abortionist. He is a killer of dreams.
He cut off everything that is good in the sight of the Lord. Gubaon niya ang kinabuhi ni mo in order na dili ka makabuhat sa pabuhat sa Diyos, sa enemy. But remember that you have a great God. Amen. Ang akong Diyos dako. Ang akong Diyos makalilisa. Ang akong Diyos gamahalan. Hallelujah. Ang akong Diyos mo ayaw balatian. Ang akong Diyos mo hatag na akong kagawasan. Kung doon na may pain sa sunod ito, yan as Ginoo igsuon. Sa maran ka, ang iyong kasi nabugatan, nakasinati ka, you are betrayed, nakasinati ka nga doon ay mga butang, dili mo makalimtan, igsuon. Today is your day to get as Ginoo. Hallelujah. Mabutang panahon, dili man ka makalimot, but wala na'y sakit. Because you already forgive, you are healed, you are free. Blessed be your name. Hindi nga kabuntagon, ako gaganda na sa pagpiyong sa mga anak. If you hate somebody, ito yan sa Diyos. Kana ang makapungot, panayong pasaylos, Ginoo, o pasaylua ang tao, malakahimong kasakit sa iyong kasi-kasi. Wala magbuti pasakit nga, magiguli ka niya, magbalik ang relasyon ninyong naguba. No. Just forgive him. Forgive her. This is for your heart. Ayuan ka sa Diyos. Pasagdi siya. Ang Diyos na magkapamamat siya kinabuhi. Hallelujah. Trust. Ang trusting soul mo na'y kauban sa forgiveness. Apa, dili kikinahanglan nga forgiveness and trust ang kuyog kanuna. You forgive the person even if you cannot trust him. Wala ina nga, halang mag-uli na dayon ang relasyon sama sa kanhi na relasyon. Dili na mo yung buhat ipasagot. Ang tuyo sa Diyos ka ayun, ang imong kasing-kasing. Nini nga kabuntagon. Karong, ikan sa imong kasing-kasing. Ang dalang sakit, basura, ang imong kasing-kasing. Dili mahimong puy-anan sa mga negatibong butang, mga sakit na mga pagbati, apat na mo siyang puy-anan sa Malaang Espiritu. Ang gagatanan sa pagbiyo sa kumatan.